message. Sa kadalagang babae nakitang patay nga nakadlawon sa dakbayan sa Tabunok. Dungag sa mga nakasaksi o sa kahait na syagit ang ilang nadunggan. Dayon nila kining giabli ang mong balay kung asa nila kini nadunggan o dira sa saw nagitan. Ang patayng lawas ni Maria Marosa, tupad niini ang iyang itoy na sigig paghut. Wa na ibawi sa mga saksi o sa pulisya kung unsa ba ang motibo sa pagpatay sa dalaga. Wa ebidensya na makapamatuod kung kawat ba ang intensyon, pagdumot o uban pa. Ingon sa pulis na ang nahitabong pagpatay kay binuhatan kuno sa upat ka most wanted ng mga kriminal sa Cebu. Nadakpa na sa DKKA o dakbayan kabatanunan kontra kriminal ug abat ang tulo. Samtang ang ginatawag nilang aswang kay gipangita pa. Dakpa na yun siya eh. Boss, okay na sa swang. Kopya. Mayroon di kita gipadako pa ni. Pait ka mong doy, patay lahos. Musta naman ka, darling? Dili ko si Darling karon. So, second din lang sa amin soyaw, no? Nahanap si Darling. Ako sa amin storya. Yeah, basta eh. Musta naman ka? Sikat naman daw ka sa internet. Pati yung tao kung magawas ka rin. So, di ka palipayan ba, Lisa? Wait. Are you trying to threaten my client? Silong dia. Klaro ano nakapatay ng kliyente. Malipay ako kung patay na mo. Okay. Let me handle this. With all due respect, he's my client. All questions have to pass through me. With all due respect, Mr. Attorney, ang imong kliyente daghanag napatay. There are witnesses, evidences, and articles. Mo gani gipriso, di ba? See that? Kani. Kana SD card. Ang sulod anak. Ang unang record sa imong kliyente. Unang footage siyang binuhatan. Siyang kasadista. Mr. Attorney, kung ganahan pa kabuhay na imong kliyente, I suggest you wait outside. Give us a little privacy. You have soon enough. Candy? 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 Balik ka sa tong attention, ha? Kaila ka ni? Huh? Dili, ikaw? Sabta mingit-ngit. Tubaga na nagtarong. Nakakulat ang balik. Oh, kung ito ako, basta di ko ano.
Agay! Oh! Naman kay pamilya sa una, di ba? Kaning bayhana na asad. Ingnan mi kung kinsa nagpatay niya. Pagamitaro, hindi ako mahadlok po silang buha ka. Hindi kay Pusil. Nada may budget. Kamutanan kaila ani. Kita ka sa photo? Mas isog pa makang kandi. Kinsa? So ang punto, ano yung panagtapog ka kay mangutana mo kung kailan ba may patay? Di ira ka na. Kinsa dyo'y nagpatay. Kung pa naman pangutan na buang, pwede mo naman na nga nung ipatay siya. Simple naman yung bayana. Siyang papeles, single, not married. Office clerk. Sakto rag income. Iyang tinuod nga ngan, kay Dili Maria Marosa. Di na siya taga-Tabunok. Apartment or na, remember? Taga-Bohol na siya. I know her! Oh my God. Wadyo mo kapangutan na kung na ba siya kay Char Uyab? Basig nakalimot mo na tanan kriminal na bossing. Pag tanan pa ba yun ay dugog man na laki? Mary Claire Luna. Mga na yung tinuod na pangalan. Divorce ang lahat tayo eh! Kamurig, baka ka na! Tibulon na. Muna nga sa bana ni Mia. Muning gingon ngingit-ngit kanina. Na Lucy at tanan. Ha? Masa na? Bali ka doon eh. Luna, siya tanan. Luna, siya tanan. Luna. Diagaw Luna. Dako-dako mo na nila. Karang, bako dyan ito rin ba? Bangaan, ang mapoy. Janitor? Oh, talagang na-dance ka, boss. Domingo Madron. Kaya,